Love na ko si mama pero usahay wala jud ko kasabot sa iyaha. Preani. Uy, katik na mo abot bisita ba maniud to diri at tan-awan nimong kwarto o perting hugawa unsa na may imong gama diri limpyuhan imong kwarto. Asa rin mo maniud to madiri o dito sa kusina? Wa ko na inform na diri di mo sa kwarto mangaon. Ma. Unsa naman sad katik sige kag mama. Sige mama ang baba. Nalang ganit tay pangutanon mahay blood dayon. Unsa may nabikil ni mo ron? Ma, sakit akong tutunlan ma. Mao na, sakit-sakit ng tutunlan no. Sige man nag-cellphone. Sige man nag-internet. Kuan kaayo na, sige di na buwian ang cellphone. Kada adlaw cellphone. Magabii, magpulaw pa, magbila, cellphone. Mo na, rasong na nganong nagsakit na imong tutunlan, nagsige ra manggug kag cellphone good. Basin tingali mama, diabetes ko, cellphone ra gihapon imong irason. Di ba katik gisugo ti kag pagpanilhig? Wa ka kadungog, tan-awa ang salugo, pirti pang abuga. Unsa man ang sinilhigan nimo dalan-dalan ra pagtarong ko no. Mao man na naman nagsilig, ikapila day nasiligo ng salog ka na mahilis nang, grabe sad oy. Hilis si mong naong, ako pa mong ilaron diri kabalo ko unsa manilhig og tarong mutubag-tubag pa jud ka unya na kasi mong amahan. Anak ko panilhig og tarong. Unya daghang pa kayog abog diri bright jud kaayo ka no. Unsa may pagtuon nimo sa ko katabang inahan ko nimo ba? Believe na jud kay ko sa imong ama ba kay microscope ang mata, ang baba iki 47, 120 ang dagan sa sige grat-rat ng babaan na manglimpyo na ko sige na. Isugdan jud ko nimo ba? Tek. Oh. Atek! Unsa man ingon ako oo unsa man? Ikaw ha, bungol-bungol na ka basta suguon ka, basta tawagon ka pero palaaga perting dugaya mo uli. Ni ana nako oo, ikapila na to, ikatulo na to, wadi ka kadungog basig ikaw ang bungol. Kung sugderon kay mabunalan jud ti ka karon. Tek, picture ko diri tek be gamita tong beauty camera katong kuan, na make up ba katong nanay lipstick o mascara. Sige na, bi. Sige, 1, 2, 3. Basig, pangit na nahibat siguro kung naong diri. Kasimpleng butang, di pa mabuhatan. Awar, agod ako naong diri. O perting ibata, mura na noong kong bayot. Saan ni pagdilit? Hoy, tabangi, unsaw? Sakit akong tiyan. Watong ipikasin dito, pahid na. Sakit akong ulo, ma. Sa ibabaw sa rep ang ipikasin, kwa. Sakit akong mata. Sa man gibutang ang ipikasin kay plaza na to ng mata ni mo be. Usahay gud no, dili gud na ko masabtan ang mga tindera, parihaan ni. Ayo te mo, utang daw si mama magbugas te. Ilista ni gang. Te, try dog i-visual ed te para mahappy ka. Ayo te, palit kog asin te. Kinsay nagsuguan ni mo gang? Among silingan te, lain sad kayo no, mangutana pag yun oy. Te, palit kog tulo ka itlog te. Uy, di ba gang naabot man tong abroad ninyo diha? Gang, musta naman to ha? Nami chocolate? Unsa din ni inyong tindahan te magandang buhay? Anak ko, palit kog tulo ka itlog. Dili ka interviewon ko nimo, mangayo ra ba kag chocolate ha? Kikili. Ayo te, palit kog isa ka Milo. Pila man ka buok? Sa kabuok Milo te. Unsa gay to gang? Huy, tin na ako'y naibalaan nga espesyalista. Uy, hawd ka ayo mo. Tao do ka ng hearing aid, baka ng pandungog nimo. Abot nagpito ka buntod. Uy, kanang imong pandungog. Anak ko, isa ka Milo. Ikapila din na ibalik-balik di ay. Ayo te, palit kog asukal, toyo, suka, bombay, ahos, paminta. Hala, mag-adobo jud ni sila ron ba? Lain sad te no, kung magmonggos may karon. Te, palit kog 1/4 tebe nga mantika. Isilupin ni gang. Te, itry dog sulod sa maleta ng 1/4 te nga mantika. Itry lang ba? Gusto jud na ko makita, te ba? Ayo te, palit kog kanang pinikas nga bulad. Pinikas nga bulad gang? Dili te, pinikas nga butanding. Ganahan ka?